Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 22 ngadto sa 30. Unya ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem miingon, "Anaa kaniya si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyang gahom sa paghingilin sa mga yawa." Tungod ni ini, gipaduol ni Jesus ang mga tao ug gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan ka ng nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug magunay pag-away, mabungkag gayod ka ng panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mo lungtad kun dili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan-in ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanan dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka tawo nga miingon nga siya giyawaan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.